Bagong ospital ug bus system mao kini ang nag-una sa listahan ni Cebu City Mayor Michael Rama atol sa iyang SOCA kagahapon kon State of the City Address. Lakip sa mga proyekto sa Cebu City Hall mao ang pagpatukod ug balik sa bagong Cebu City Medical Center kon CCMC nga naguba human miigo ang 7.2 magnitude nga linog sa miaging tuig. Sa iyang SOCA gahapon gibutyag ni Rama nga giaprubahan na sa City Council ang 300 million pesos. Inisyal pa lang kini nga kantidad aron matukod og balik ang CCMC. Dugang sa mayor nga i-implementar sab sa syudad ang bus rapid transit kon BRT project nga nagkantidad og kapin 10 billion pesos nga punduhan pinaagi sa loan sa national government. Ang BRT magdagan gikan Barangay Bulacau hangtod sa Barangay Talamban. Di mo minus 20 pa ka mga proyekto ang i-implementar sa mayor sa dili pa matapos ang iyang termino sa tuig 2016.